Kini mangon atong tawhanon nga kahibalo, kining ato ganing tawhanon nga mga balaod, dali kay malusutan og sala. Sama pananglitan, sala ba ang pagpatay? Sala, dili. Kusga. Pero naatay balaod nga abortion, naatay balaod nga euthanasia. Di ba? Sala ba ang pagpakighilawa sa isig ka babae o isig ka lalaki? Sala. Pero naatay balaod nga allowed na ang same-sex union. Malusutan ta ba? Malusutan. Sala ba ang pagpangurakot? Sala? Sala? Imagine na lang atong nasod. Nakalusot. Maupay mga haod kasagaran ang katong kusog mangurakot. Di ba? Malusutan ra dayon ba? Dagko kay niglungag ang atong balaod. Pero ang balaod sa Ginoo, kinsa may tig-check ang Espiritu Santo. Ang gahom sa Dios mo'y mo check nato. Mao bitaw nga niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nganong nalipay man ang Ginoo sa iyang lungsod kay dili makahari ang yawa diha sa lungsod sa Dios, kay ang gisunod sa lungsod sa Dios ang Espiritu Santo.